Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsa. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Karong Lunes, sugda na ang enrollment sa mga pampublikong mga tunghaan. Stranded nga mga nanguha og medical certificates aron makauli wa naman ang baling sa social distancing. Tricycle sa Mandaue City makabiyahe na sa Lunes apan sa mga barangay roads ra og pliti muuminto na. Dili kasagarang mga insekto ang nakita naglupad-lupad sa parking lot sa Talisay City. COVID-19 recoveries sa Cebu City misaka na ngadto sa 792. Subuanong rapper nga nag-work from home nakamog na og kanta nga may labot sa ECQ. Quarantine ba ka? O quarantine na ba? Na quarantine ba ka? Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Enrollment alang sa mga papublikong tunghaan ipatuma na karong Lunes, Hunyo 1. Apan giklaro sa Department of Education nga no face-to-face enrollment ang mahitabo. Kiniisip paghupay sa kabalaka sa mga ginikanan ug sa mga tinunan. Aniya ang report. Mga kabag-uhan. Gipahibaw ni Direktor Salustiano Jimenez sa DepEd Region 7 nga adunay kapilian ang mga tinunan sa pagpa-enroll subay sa sistema nga ipatuman sa DepEd nga dili na sa tunghaan ipahigayon ang enrollment. Lakip nini ang online alang ni adunay mga internet access. Kadtong walay access online makig-alayon ang mga tunghaan sa mga barangay nga moabag sa enrollment. Ang tunghaan o magtutudlo ug ang mga ginikanan usab ang makig-alayon sa pamaagi nga mapilian alang sa pamaagi sa enrollment. Daghan pamaagi, sir, natay online. Pwede na ay mga queues nga ilang kuan, pwede sad og kanang na ay magmo na patabang ta sa barangay, mag house to house ang forms kunya i-retrieve ra. So katong mga paagi. So kada eskwelahan lain sila pamaagi, sir, para unsay feasible nga pwede nga buhaton sa ginikanan para sa enrollment. Gawas nini gipadayag ni Direktor Jimenez nga kadtong mga tinunan nga kasamtangang nagtungha na sa eskwelahan, automatic nga i-enroll sa mga magtutudlo kinsa mauna ang mo-assign sa ilang seksyon. Gitumong kini aron magaan-gaanan ang load sa trabaho sa mga eskwelahan. All other grade levels, labi na wala sila mobalhin, ara sila na inang lugar nga eskwelahan, gihuwad ra na diretso, sir. So enrolled na to siya daan katong grade 1, wadto grade 2. Na naman sila record daan. So automatic na grade 2 except sa katong mo transfer. Sa mga mo transfer mamahimo ra usab nga magpalista bisan og walay mga dokumento kay isumiter kini sa higayon nga luwas na ang kahimtang. Walay balibaran ang DepEd nga mga tinunan. Samtang giangko ni Jimenez nga gipalambo pa usab sa mga magtutudlo ang ilang katakos sa pagsagop sa sistema, ilabi na sa paggamit sa teknolohiya pinaagi sa training nga ilang gipahigayon. Kalit man ang kausaban apan gipaniguro sa DepEd nga maka-adjust sa module sa klase nga gamiton.
Lakip na ang gamiton nga medium ang radyo, TV, internet ug uban pa. Atol sa meeting, uban kang Secretary Briones, gisuportahan ni Presidente Duterte ang pagpahigayon sa pagbukas sa klase karong tuiga. Dako maghagit dili lang sa Department of Education kundi dili natong tanan ang pagpadayon sa pagtungha niini nga tuiga apan ilang gipasalig nga makahatag sa sakto nga serbisyo alang sa pag-umol sa kinaadman sa kabataan. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mandawi City Hall ang nangayong kooperasyon sa kabaranggayan sa implementasyon sa mga bus service isip public transport sa gayon nga moos-os na ngadto sa quarantine status ang dakbayan na sunod semana sa pagpatuman na unya kini sa General Community Quarantine o ingon man usab sa modified enhanced community quarantine ang estado sa syudad. Mas maayong huwaton ang abiso gikan sa Interagency Task Force. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, preparado na ang dakbayan sa Mandawi sa pag-downgrade na sa community quarantine status sugod karong Lunes. Nakigtigom si Mayor Jonas Cortez sa mga barangay kapitan sa dakbayan aron ipresentar ang mga lakang sa higayon nga ma-downgrade na ang quarantine status sa Mandawi. Usa sa gituki ang pag-establisar sa mga bus service. Gipahibaw ang mga kapitan sa mga rota ug sa mga bus stops. Mamahimo na unyang public transport sa taga Mandawi ang mga bus sugod karong Lunes. Ang sa LTFRB, discuss sa memordo, every 1 kilometer ang bus stop. Pero nihangyo po nga 500 na ato suwayan. Every 500 meters. Kay tunga na po na sa kilometro. Kay sa Interagency Task Force Resolution sa miaging gabi, gimando ang pagpaubos sa GCQ o General Community Quarantine sa Mandawi sugod Hunyo 1. Apan sa meeting kagabi ni Presidente Rodrigo Duterte sa gabinete, wala malakip ang syudad sa i-GCQ. Maong mitumaw ang pangutana kung modified GCQ ba ang mamahimong status sa dakbayan. Matod sa mayor, mas maayong paabuto na lang ang pamahayag sa IATF spokesperson kung unsa gyud ang status. Initially, nasayod ta nga GCQ kagahapon, but pagkagabi di pronouncement ang presidente, so we have to wait unsa gikuan sa Malacañang order. Apan kun siya ang pangutan-on, gusto si Cortez nga GCQ ang pangandaman. Inay sa mas ubos ni ini nga ang nga MGCQ. Og moagi patag GCQ mas bintaha kay og MGCQ ta murag luag-luag ra gyud. Ang akong fear ang second spike Unya if we kuanda yon mo kuanta sa atong lockdown, it's too early para nako. Samtang sa latest figures, Bob, sa dakbayan sa Mandawi, miabot na sa 238 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Apan mayoriya ni ini closed setting na himutang sa Mandawi City Jail. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report. City Health Office sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gidagsa sa daghang nikuha og medical certificate aron makapauli na sa balik silang tagsa-tag sa mga probinsya. Si Luan Merondina sa report. Nagpunsisok sa kilid nga bahin sa City Health Office kini mga tawo nga nagpaabot nga ma-release ang ilang mga medical certificate aron makadungog sa pagtawag sa ilang mga pangan ug makapalandong sa gimontar nga tent. Nagdasok na sila ug nakalimtan na ang social distancing. Usa sa mga nagpaabot nga ma-release ang ilang medical certificate si Riza Dayon. Lumad nga taga Danau City si Riza apan kay kapin sa 2 ka buwan nang wa mag-operate ang restaurant sa airport nga gitrabahuan sa iyang bana, nagplano silang mamauli na lang una. 3 months na siya nga walay trabaho. So maglisod nami, nag-abang pa mi.
O nyawa pa kasi garaduhan bitaw kanus apa jud mo balik ba kay sige lang ga extend ana. Mo to naka-decide lang mi nga manguli na lang sa amin sa probinsya. Mato ni Dr. Agnes Cecil Realiza, City Health Officer, dili na kinahanglan pang mapaubos sa rapid test ang mga buot muli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya. Gikinahanglan lang nga mukuha sila og certification gikan sa barangay diin sila magpuyo nga napaubos sila sa 14 ka adlaw nga quarantine sulod sa ilang mga panimay ug laing certificate usab gikan sa barangay nga dili sila suspected o baka confirmed COVID patient. Kini lang ang iduso sa City Health Office aron makakuha og medical certificate. Human makuha ang medical certificate, isumiter kini ngadto sa Mayor's Office aron makakuha og authority to travel. Daghan-daghan gini mga locally stranded individuals mao ni karon makita sa dito sa among opisina sa Ubos nga kanang daghang mga tawo nagtipo kay mo ni sila ang gusto mo balik na sa ilahang kanang gigikanan ba mo ni sila mga locally stranded individuals. Mula nat og duha ngadto sa 3 ka adlaw ang pagproseso sa tanang mga dokumento aron makakuha og authority to travel. Apan wa pay labot niini ang additional requirement nga moong pagkuha og certification of affirmation or acceptance gikan sa LGU nga moy imuhang point of destination. Ang Certificate of Acceptance gikinahanglan lang alang niadto mga muuli sa mga dakbayan ug lungsod ubos sa lalawigan sa Sugbo. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Besda. Asawa sa usa sa mga OFW nga na-stranded sa Jeddah, Saudi Arabia, human matapos ang kontrata hapit na muduha ka buwan, nagpatabang aron makauli ang bana ug kaubanan niini sa kahadlok nga mataptan sa COVID virus sa maong nasud. Ani ang report ni Femery Dumabo. Kami po ay kumakatok sa inyong mga puso. Sana po ay matulungan ninyo kaming makauwi sa bansang Sinilangan. Dito po kami ngayon sa bansang Jeddah, Saudi Arabia. Tipik kini sa post sa social media account ni John Carlo Abella nga nanawagan sa gobyerno sa Pilipinas aron tabangan sila nga makapauli na sa nasud. Siyam sila ka mga OFW, 5 kanila mga Sugbuanon. Usa kanila si Jumpy Codilla, welder sa Jeddah, ug nitong Marso pa lang nahuman ang iyang kontrata. Sa lungsod sa Daan Bantayan nagpaabot ang iyang kapuyo ug duha nila ka mga anak nga makauli kining luwas. Nanawagan man sa to sila kanang sa concept placement agency na sila mamdiya sa Gurordo makauli dayon kay labi na may mga special flights nga gihatag man ba para na lang unta makauli sila dire para di na pod kay may magproblema. Si Kuya nabalakas sa posibilidad nga matakdan si Jumpy og kaubanan sa COVID-19 ug magkutman kun dili dayon sila makauli. Nila matabangan na sila diri sa Pilipinas nga makauli dayon sila kay mahadlok sila basig simba ko ba taptan sad sila kay na may daghang cases gud kaayo didto. Tambag sa OWA sa Central Visayas nga makig-alayon lang sila si Kuya o guban pang pamilya sa mga OFW nga niya sa Sugbo sa ilang buhatan. Aron sila na makig-alayon sa Philippine Overseas Labor Office sa gawas sa nasud aron matabangan. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak. Dolan sa 800 na ka mga COVID-19 positive sa dakbayan sa Sugbo ang naka-recover gikan sa maong matang sa Verdian. Karong adlaw lang adunay 321 recoveries nga natala sa Cebu City Health Department nga mihatod sa sumada ngadto sa 792 recoveries o aduna nay 36.9 recovery rate. Naguna sa mga recoveries ang Barangay Mambaling nga adunay 279, Barangay Tejero 22, Labangon 15, Babolo 2, Lahoga Capital Site o Barrio Losa Tagsa. Kini ang record-breaking nga COVID recovery sa dakbayan sa Sugbo. Samtang adunay 27 ang namatay o 1.26% mortality rate. Sa pagkakaroon adunay 1,325 ang COVID active cases sa dakbayan sa Sugbo. Pagsulob og face mask, social distancing ang hingpit nga gipatuman sa dakbayan sa Naga, niindayag kaayo ang pagmarka sa kadalanan nga subayon sa publiko. Si Lian Sigulan sa report.
Social distancing ang usa sa mga pamaagi aron kalikayan ang pagtakod-takod sa virus gawas sa pagsulob sa face mask. Mao nang sa dakbayan sa naga bisan asa makita ang nagkalain-laing marka. Marka aron mapatuman ang social distancing sa mga pampublikong lugar isip pagpanghandam usab sa new normal. Makita kinigikan sa kadalanan hangtod na sa mga establishmento. Kabahin lang kini sa pipila ka mga lakang sa dakbayan aron mapabilin ang kaluwas gikan sa pagkatap sa COVID-19. Samtang sa among pagbisita usab kaganiha sa boardwalk, may mga marka na usab kining gibutang. Apan giklaro sa guidelines nga ang maong dapit alang lang sa mga nagplano mag-exercise o dili sa laag-laag. Gani may mga lagda usab nga gibutang, diin pipila lang ka mga tawo ang mamahimong makasulod. Samtang gawas niini, gibutangan na usab ang pipila ka dapit o mga hand washing station. Uban ni Renante Quinones, Lian Singkulan, Balitang Bista. Mayong adlaw sa tanan mo kaniya itong weather update karong Biyernes pitsa 29 sa Mayo tuig 2020. Aduna ka tayo duha ka weather system nga nakaapekto sa nasod. Una, ang southwesterly wind flow nga nakaapekto sa tumoyong bahin sa northern Luzon. Ikaduha, ang easterlies o ang init nga hangin nga gikan sa silangan nga nakaapekto sa Palawan, Visayas ug Mindanao. Wala usab kitay makita nga low pressure area o bagyo sulod sa Philippine Area of Responsibility. Hinungdan ni ini karong adlaw ug over the weekend ang tibok Visayas mga sinati og generally fair weather o panad sa mga pangalungong nga kalangitan, inubanan sa mga patak-patak nga pagulan, pagkidlat ug pagdugdog tungod sa easterlies ug localized thunderstorms. Para sa kahintang sa hangin ug kadagatan karong adlaw ug ugma, ang tibok Visayas mga sinati og hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ug ang kadagatan og maligawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalud. Para sa dugang impormasyon, bisita ang among mga official social media accounts sa Facebook ug Twitter, ang mga YouTube channel ug official website bagong.pag-asa.dost.com.ph. Ug mao tong kahintang sa panahon gikan diri sa buhatan sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan, kini si Angelica Aurora. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Mga wala pa mahiling insekto ang nakita naglupad-lupad sa ibabaw nga bahin sa usa ka parking lot sa Dakbayan sa Talisay. Apan gipasabot sa taga Risk and Management Office nga usa lang kini ka natural phenomenon. Si Lian Singkulan sa report. Sa post ni Ann Myril Chu sa iyang social media account, makita kini mga insekto nga naglupad-lupad sa ibabawng bahin sa parking lot gawas sa usa ka dakong tindahan. Nabantayan niya kini alas 10 kagahapon sa buntag, samtang padung siyang mopauli apan mihapit na lang pagkuha og video tungod kay alang kaniya katingalahan kining hitabo. Wala ra mo paduol kanila ang mga insekto kay naglupad-lupad ra kini sa ibabawng bahin sa hawan ng bahin sa parking lot. Mas dagko siya sa langaw, pero niwang siya sa buyog. Dili kakuan. Daghan jud kayo siya nga naa dito sa parking. Gikumpirmar sa City Disaster Risk Reduction nga aduna sila'y nakuhang report sa maong panghitabo. Apan gitataw sa hepe nga usa lang kini ka natural phenomenon. There was one sick yung aningon nga, sir, kaduhan nila ako na kuanan ani kanang na timing ko nani. Nasa isa nga karon pa sad siya nakakita. Wala pay report nga nadawat ang DRRMO kun unsa kini nga matang sa insekto. Wala usay taho nga may mga tawo nga giatake sa mga insekto. Wala usay angayang kahadlukan ang publiko kabahin niini. There's really nothing we can do about that because that is a natural phenomenon sa mga insects nga maglupad-lupad, and we cannot say nga ayaw mo din na, and we cannot do put measures nga panang insecticide because makasaya tanawna nila, maybe they have a role diri sa ato ang chain of life.
Samtang ang management usab sa dakong tindahan, misuway pagsusi sa dapit apan nasuta nga igo lang milabay ang mga insekto. Sa pagbisita usab sa RTV Balitang Bisdak Team kaganiha, wala nay mga insekto ang naglupad-lupad sa hawan ng dapit. Ang gipost nga video sa social media nihipos og 2.1k nga shares ug nakadapit sa lain-laing mga komento. Actually, ang kanang synchronous emergence sa insects is influenced by different factors such as temperature, humidity, so the conditions should be favorable for such to occur. This can also be an early sign nga padung natamag ting-uwan, no? Depende sa species. Kay dili man tanan insect species ang mo form og swarm. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Sa pag-downgrade sa Mandawi City ngadto sa General Community Quarantine sugod karong Lunes, tugta na ang mga makapamasahero ang mga tricycle. Apan tag-usara kapasahero ang makarga o muuminto sab ang plitihan. Anang report ni Nico Serino. Sa bakanting luna sa sitio Bantayan sa Hari, Barangay Look, nakaparada ra kining mga tricycle. Sukad na patuman ang ECQ, duha ka buwan ang nakalabay, wala na makapamasahero ang mga drivers. Usa kanila si Rex nga aminadong lisod kaayo ang sitwasyon karon. Mao nga naghinam-hinam na siyang makabalik og pamasahero. Excited na kayo wa may pangita ron. Way bugas. Duha na ka buwan, nya wa na kwartahe. Sa sesyon sa Konseho sa Yuning Simanaha, giaprubahan ang resolusyon sa City Tricycle Regulatory Board. Gilatid ang guidelines sa pagbiyahe sa mga tricycles kung ma-GCQ na ang syudad sugod karong Lunes. Apan daghang kabag-uhan, gidasig sila pagbutang og plastic barrier sa driver ug sa sidecar. May clustering usab sa mga rota sa tricycle kung asa sila musubay. Adtura sa mga secondary ug barangay roads ug gidili sa highways ug national roads, gawas lang kung gikinahanglan nga mutabok. Usara ka pasahero ang pwede ikarga ug tag 25 pesos ang plitihan. Munay kuan compromise kay kuan maguto upat ka buok ang sakay tag 8 so 32 nya mo to nga kuan na lang nga 25 ang plite kada biyahe. Apan una katugtan nga makabiyahe, gimanduan ang mga tricycle drivers ug operators paglukat og special permit gikan sa City Hall. Wala hinuon kini bayad. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Inay mag-layoff tungod sa hinay nga dagan sa negosyo, pipila sa mga patigayon mi pamino sa working days sa ilang mga trabahante. Atong sayran sa report ni Luan Mayrondina. Ubos sa General Community Quarantine, mas luag-luag na ang mga restrictions kay 75% naman sa workforce ang gitugutang makabalik sa trabaho. Apan sa mga malls, ilabi na sa dakbayan sa Lapu-Lapu, bugtong mga supermarkets lang ang gilinyahan sa mga customers. Sagad sa mga restaurants nga dili mo cater og mga deliveries, nagpabiling sirado hangtod karon. Apan pipila sa mga coffee and milk tea shops, mirisgo og pagpangabli apan giminusan ang working days sa ilang mga trabahante. Sama niining usa ka dakong coffee house chain. Wala sila manangtang og mga personnel apan gibahin ang ilang schedule. Kung kaniadto, usa ka adlaw lang ang ilang day off, karon tagtulo ka adlaw na ang ilang day off. Mayra jud. Pero okay na lang kay at least ba nakabalik ang trabaho niya. Kanang healthy gapon ba, wala ray kuan. Sama sa mga malls, nagpatuman usab sila og mga safety measures aron kalikayan ang pagtakboy sa COVID-19 sulod sa ilang coffee shop. Tungod kay take-out lang ang gitugutan, gipadaplin lang una ang mga lamesa ug nagbutang lang og pipila ka mga lingkuranan nga moy lingkuran sa mga customers samtang nagpaabot sila sa ilang take-out orders. Aminado ang mga barista nga menos gayud ang ilang sales sukad sila mibalik og operate sa miaging semana. Malaumon sila nga unta sa pagsulod sa buwan sa Hunyo, mas luag-luag na ang mga restrictions aron usab mas mudaghan ang ilang mga customers. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.
Arsobispo sa Sugbo may awhag sa kaparian sa lalawigan Sugbo nga direktang makigalayon sa mga lokal nga kagamhanan di nahimutang ang ilang mga parokya aron may sigutan ang ginakanon sa mga parokyano nga tugutang makasimba. Si Femari Dumabok sa report. Halos tanang dapit sa lalawigan na downgrade na ngadto sa General Community Quarantine. Ubos sa lagda, gitugo na ang pagsaulog sa mga santos nga misa apan limitado gihapon ang makatambong sa kasaulugan. Sa circular kang ipagawas ni Arsobispo si Palma, higpit ang pagpatuman sa social distancing sa mga manimba ug sigurong limpyo ang mga simbahan aron makalikay sa COVID-19. Apan daghan ang mga pari nga nalibog subay sa Executive Order 17-A ni Governor Gwen Garcia nga naglimit lang sa 5 ngadto sa 10 ka mga tao nga makatambong sa santos nga misa sa mga simbahan. Subay niini, miawhag si Arsobispo si Palma nga ang mga pari na sa matag parokya ang makiglambigi sa tagsatag sa kakagamahanang lokal aron hisgutan ang gidaghanon sa mga parokyano nga tugutang makasimba. We have told the priest to coordinate with the LGU, because every town has its own and different ways. We take extra care that people will be safe. Subling ipaybaw ni Palma nga magsugod ang anticipated mass sa alas 4 sa hapon sugod sa adlawng Miyerkules hangtod na sa adlawng Sabado. Sa makasimba ni mga adlaw, makatuman na ang mga parokyano sa naandang obligasyon matag Domingo. Fulfilling the Lord's Day. Dili lang adlaw nga Domingo, no? Miyerkules pa lang, alas 4, alas 5, alas 7. When you attend the Mass, you have fulfilled the Lord's Day. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak. Council of Teachers and Staff of the Colleges and Universities of the Philippines may pagawas o giniusang baruganan na kabahin sa kamahinungdanon sa continued learning o ang kahimtang sa mga private schools. Gipasukit sa ilang official statement ang mga possible interventions nga himuon aron mapadayon ang pagpatungha karong tuiga nga dili usab mabutang sa risgo o matakbuyan sa COVID-19 ang mga kabataan. Nabalaka ang Kotiskop sa mga kasayuran nga ilang nahipos nga may mga tunghaan nga nanaktak sa mga magtutudlo. Nanawagan usab sila sa mga ahensya sa gobyerno sama sa Department of Labor and Employment, sa Commission on Higher Education o CHED, TESDA o Department of Education nga matutukan ang dakong hulga sa panginabuhian sa mga teachers o mga magtutudlo. Pwede ba transparent sa mo sa inyong financial capacity? Tanaw na mo kung unsa gyud kadako ang impact na nabuhat sa COVID diha sa inyong financial resources kay ana di ka magtinabangay man ka sa Tuod lang kay gipalinya ron makapalit og pandesal customer nasuko og mipusil patay sa cashier sa usa ka bake shop dito sa lungsod sa Balamban. Nadakpan ato sa hot pursuit operation ang suspect nga si Basilio Cabahar, 41 anyos, taga Dakpan, Sugbo. Apan dunay balay sa barangay Pundol, Balamban. Gila ang napusilano patay nga si Giselle Fara, 22 anyos, cashier sa bake shop. Sa investigasyon, nasuta sa kapulisan nga miabot ang suspect sa bake shop o gustong muuna sa linya aron makapalit og pandesal. Apan gibuyag siya sa biktima kay may nakauna kaniya ug aron usab mapatuman ang social distancing. Nasuko kuno ang suspect, miuli og mibalik dayon pusil sa biktima nga misangpot sa batayon ini. Kasong murder ang girak na ipasaka batok sa suspect. Stay-at-home order tungod sa pagpatuman sa quarantine, nagkalain-laing music videos ang nahimo sa mga netizens. Sama ni ining Sugbuanong rapper nga nakakompose og makalingaw nga rap song nga na-quarantine o na-quarantine baka. Ani ang report ni Femari Dumabok. Kumusta na mo diha sa inyo? Okay pa ba atong kahimtang? Kumusta na ang atong timbang? Lain-lain ang tubag-ani kay ang sitwasyon dipindi. Sukad nagsugod ang community quarantine, limitado ang paggawas-gawas. Maong sagad sa dagway sa mga tao, ana-ana sa social media. Ug namatikdan nga daghan ang mga post kabahin sa pagluto ug uban pang may labot sa pagkaon. Apan dili gyud usab mawala ang mga post sa mga nagyaw-yaw kay way nadawat nga mga ayuda.
Hinungdan nga kining sugboanon nga nailang si Latigo rapper nagkompose og kanta nga nangutana, kung na-quarantine ka o quaranfat na ba? Apan ang mga dato ug mga gatigom, lamig gyapon ang ilang kinaon. Ang pait kato mga pobre, ang uban ko nugasud-an na lang og lubi. Quarantine ba ka? O quaranfat na ba? Na quarantine ba ka? O quaranfat na ba? Kanta ko, tumong na ko, kalingawan ba? So, tunga-tunga bitaw crisis, so at least ay mga nalingaw, nalipay, so isa pa mag naidagang mga bad news din na at least for a while nalipay pa sila ba, lingaw. Naka-work from home man isip call center agent ug nagbantay usab sa iyang anak si Rosiana, ano nagyapon siya oras sa iyang hilig ang pagtagik og kanta. Sama na lang usab sa iyang komposisyon sa social distancing gamit ang tono sa kanta nga Go the Distance. Kayang social distancing ayaw pa doon. Kayang social distance. Uban ni Cleo Fern lumayag, ako si Famary Dumabok, Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyong makita kining maong episode sa official website si GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel, GMA Regional TV, o i-click ang subscribe button alang sa mga init ug mga nag-unang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato, apil lang na sa gawas sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, tungod kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Bayang hapon mga kapuso and happy weekend.